Shout out ko kalyo, mahal ko masayo. Unsa may pinaka crazy or may pinaka bulabog na itabo sa inyong mga gig? Ako. Sa inyong grupo? Sige, dami. Larga may ubo bang ko. Abdi ka tumagin. Sige. Ako, larga may bukod nun. Asa mo na? Okay. Ayaw nag-ikat ha. Shout out ko kalyo, mahal ko masayo. Ayaw nag-ikat. Ayaw nag-ikat. Larga may bago. Ubo daw ang gubo mo ko. Okay. Gubo ko. Okay, padol. Gubo ko ata no. Pag larga barko Torres mami. Na, siyempre ang mga tao, expect yung aircon ilang kuan, ilang accommodation. Gupaw na ko aircon, gubo ako. Ang mga pasahero na may na dito. Ito gupaw ka ng aircon rin. Kami ka dito, dog lang dito. Ikaw rin. Huwag pa siya masulti ato nga siya yung nagkuhan. Ang mga tigulang o. Ang mga tigulang o katong mga bata nang hilak na. Ang mga tigulang nang yaw-yaw. Ako po gising at pagkakalo. Kasi nagpang sa ko na wag yun dito bag. Kung patawang, wag kasi pa ko ni ambot nang gana pa sa amin. Nagdaog na mas barko. Ako bitay ka pa ako to. Tapos kapitan nga rin sa tungkos ko. Panghuya. Kaya tong ting tong murag makakro ba. Dili man guba on man. Santang tugat na si Wawag gakoy ukoy nga Pasalo tungkuan. ako kalyo, sure kaya.